Kung ipahawanan ko, ikaw ka muna bahala, masuhulan ko. Oh, sige. Daling. Ginano mo, ginahawanan mo. Ati, mayo gali. Inang tupad sang kay Joy ni nga lote. Kay sino na nga bata mo? Sino ngalan niya? Oo, sino? Si Jinel. May plano man siya ibaligya. Oo. Ang lagi kong agot, yan na sabi na ibigay. Ibaligya naman. Ang bala si Muhula to niya ko. Kay bayaran ko ni anay. Tapos siya naman utaakwanan ko. Okay? Ano na? Mahugani man? Ay hindi nagali ko mag. Amo pa nang ginapanumdum ko, matanom ko rin mga mahugani. Hindi na magtanong siya, kapit lang. Ang ginakuan ko na lang, may mangga, paho. Pwede di. Oo, pwede. Makuha lang kuliso, tuwalin sa Gimaras. No? Paul, Pigo, gusta? Amo nang imo di lugar. Ay, mayo na kay kon someday. Base magkainguray kita. Ano? Gusto mo man ko mangin kaingod? Kon, hindi pa. sa damgo pa lang. Kapit bahay mo din yan. So, amo man ang imo ni nga property, pareho man is permiro. Mataas man yan, ganyan mo na nagkawang. O ginkuan mo. Oo. Patapan. Pinapuslan no. Tagpilang kilos ang Bagyo Binsubong sa merkado, pero dire pilakwa nila sa imo. Ikaw nang gadiretso sa Banwa. Dalon mo to sa Banwa ba 80 baligya nila liwat. Tag 150 sa 150. Oo mo na. Di may productive man gali nga luti kay makatanom-tanom ka mo ni napangita ko. Mga talong naman. Mahal man ang kwan sang bakal ko isa ka talong to sa merkado sa amon sa dika. Isa ka bilog 20 pesos. Pabati-bati ko man lang na siya. Te. Malabay na ta. Pero kung magpapamasyal-masyal ko, di pwede ko kaagi sa imo de. Hindi ko nasamad pa ko sa tiil ko. Gahitan talaga imong dalan to. Pagbalik mo din gahitan mo da. Andiyan. Oh, na may gid si Manang. May gid si Manang. Ayam. Dag ko ayam de. Oy, ati boy kung malagyan tato ti mayo man eh. Chat sige. Mayo na kay may upod ko mag-shot. Nami no amo man isang una di ang imo property gindevelop mo. Pareho man sina, pareho ma. Kaya si Marco kunta tayo nagtanong niya. Siman ka manggali. Kita mo ang neighbor ko, kasilingan ko. Siman na naog kag manguma. Di pareho sa akon. Kontat man ko practice kay manguma man ko. Kaya ang mga grupo ko nga mga doktor naga-retire naman. Naga-panguma naman kag naga-baboy. So, ha? Din na. Amo nang dagko niyo? Amo na ang Kobe. Okay, dagko nga na. Inang isa na mahugani. Karon inang Kobe, kuha ka gid permit before mo nga utdon. Pero pwede mo makuan. Ato yung isa, hindi gid pwede. Hindi to pwede. Ano to gani ang ngalan niya? Kansilay. Kansilay, hindi to gid pwede. Ang kuanti. Damo di mga hardwood, may mahogani, gatulobo lang. Ay wala gali kawayan no. May kawayan to sa imo to. Babaw sa sir na kwayan siya. Di pwede ko ti pagama obra namo ni Biboy nga payag nga pahuluwayan. Kung magkadto ka di pawayuway ka man eh. Te, mangumata. Pag gusto ka kung ano oras ka magmata. Ano ka oras matulog, din ka makadto. Why si may naga. Di puta pang empleo ka to.
Malit ka, akigan ka pa. Salamat ha. Kanami galit da lagyan pulo nami tani kung pagyon mo ko danay samtang wala pa kami wala pa ma-develop po. Mabuhat kita si develop sa karsada di siro. Oh, ito. Halin ko sa ubos. Oo. Mabuhat kita putbuk na diya kang god. Semento ta asa dyan na. Okay. Di tanan man kita nakagamit. Tanang mo gamit man. Hoy. Semento ta gusto nito ko maglibot sa kuskuro. Oh, di. Matamat ah. May na kay tanan makagagi, makagamit eh. So, kilometers ko ang motor ng single na di. Ang single. Galiko-liko na pa abi mo halin. Pero kon pananglitan bili nang doong motor sa balay nila sa Joy. Lagyan di ho. Din. Maka magbigo sa ko eh. Amigway gani. Da sunod ko nga pagbalik nga dalata lungnik. Gamay niya po dandog. Oo. Ay mo dapat na may kaingod ka pag amigo ka hindi mo pagpangontrahon kay sa uli kada gabi ginabato balay mo kon. Hindi kita anan mag-agi sa right ubwe kay marikot. Hindi to anay ah. Gayitan ta diyan ta na magi. Oo, sige una ta. Kay sundon ka na muna. Hey gayitan ta sunod balik ta. Nga at least na may idea na ko. Na-record ko na. Pagkatanaw ko na ni kay sawahon kon. Anong pastada ya? So bagay, way man na sa kwan. So pwede mo di motoron. Hindi na magmotor kay hindi ka. Pwede kita dyan ka buhat ka ang waiting shed. Kaya ka joy na dyan. Din ang siling mo ang aton nga boundary. Ito sa may niyog pa ito subos. Inang niyog na Oo. Inang niyog na gatindog. Oo. Inang niyog muna sugod. Oo. Pasaka. Ayan to. Hindi na kay Joy niya. Joy na area. Oh. Ato gali ang banglid na tagya sakon. Oh. Oh. Amo gani. Way na sasing hindi na magas. Ang bintaya sinilang? Kita mo na. So di puga nga mapa-Amerika kapaki-ari gali di damo sang makwartahan. Ang kawayan no kanami tani galing kay hindi na naton eh. Ang digto sa aton sa babaw layo. Kay gusto ko kwaon ta kay para mahawan-awanan kay mga awan na malang tamo. Ayan dyan, kay ariglam tanay si Joy kay. Sige. Signal sa babaw. Oh, Nami signal na eh. may internet? May kuryente, makatabid ko to, baklan ko lang kuryente. Pasaka di. Hindi na ako magbakal galit generator. Hindi na kinanglan. Bakla ko ang kuryente. Mag-brown out kinanglan mo din rin. Ati oh. Solar gani ang plano ko. Oo, solar. Way kontrachimpo. Yung maligya na mo dyan 10 hectares ho. 10 hectares? Saka sa Enrique, mga siman. Oo. Ginagamit nyo dyan, solar. Oo. Lapad, kanda nga kwan. Oo, ma-solar man tayo. Asa TV, dara na mo. Oo, refrigerator, aircon kung dako ang battery mo. Ilang taon mo, taas pa, dalan to na ba, no? Oh, kung ma-depende na sa plano kay Gali oh, pili agi gali diyan ka lang agi. Ano pa mo, ero na. Hawit hawain ka, to ba sa kinanglan? pwede Pero pa. ubi, tanda mo na mo. Ang red ubi, hindi kayo mong palin kay ba? Mm. Ay, jadi wala. Palinon kayo magkuliya, di wala ka doon. Wala kay. Amo gani siling ko pang may gohon ta kay. Karon palinon ka malang sina kung kontra. Kontra na ka mo. Tiya ko tag iya ka dya. O ti manggali. Paho lang wala no. Tanan ta paho ya, tanon to ko na. Lima ko, di mo naman anda. Ito yung planer mga brado. Ito pa brado. Oo. Kana, sabay-sabay ah. Ang ano? Bulig. Dere? Ah. Migo ko na. Amo na. Oo, hindi na kay balaan mo may damo ni asawa yan, hindi pwede nga uyatan ko da siya. Eh, amo na siyang akon nga advisor, konsilyere ko. Nung dinala ko ini sa babaw kay para mabalaan ko ang kung anong makita ya komentar. Kilala mo na B-boy?
Way ka siguro ka pabanuay. Oh, iperbig ni Maui Kumpol. Ano na sa aksidente sa motor? Sa motor man eh. Hubog ang motor? Hindi man, hindi tubog ah. Mabalik sobra. Ote, nga. Ganyan sir ang right tubi mo. Dahil lang. Sao kanimo ni Joy. Pamugado nyo para nga No, natural eh. Talin. Oh. Right tubi mo dia. Tiki. Okay. Pagkatapos, pabugaduhan ni pakuanan gid na iya kay anyway, someday kung ano gid man mayo lang kuan, pati ang tambi siguro na dalon ta na lang na o ano. Ang siman diyan mabawat sa karsada palibot. Pati kamo benepisyuhan man. Uy. Di man gili ma-develop yung esplanade daw yung kwan. Diri ta nagagi imo ni motor no? Hindi ah. Di ba? Atuya pa. 67 edad mo makaabot na passion ibuhay pa atong serbisyo. Dugay. Ah, Isiin mo lang ko ha. Amo ni ko ni tunit ginawa ko. into Jess. Na, pwede pa. Ay, kaluyan. Ay, hindi na. Magasungkod na ko siya na hindi na ko gusto nga. Tuy-tuyan pa ko. Amo jay kung karang balik dia pwede tanay no tayo ito brown si banana. Amo ne. Kaman mo dyan? Bay lang. Kaman mo dyan? Bay lang someday. Basi mapila makunan siya. Maglain pinsarya nga. Tanong ta lang. Basta ako ang una nilang balon. Hindi nila pagitanyag sa iban. Amo ning paho nakita ko to sa kuano. Sa karsada. Grafting na. Tiwaya pa na maproduktuhan. Sobrang 10 years bro. Naproduktuhan niya na ng pao ya. Ha? Wala timpo mag-spray. Oo. Dua ang kitaon ito sa. Niyog na mo ram tra product tuig tas tuig pala dia. Ang mga niyog ne. Uban mamungad da. Sa kay Joy pa ni dia. Oo. Iya na di. Ato yung ginakuha niya tanyag sa mo to. Ang mo to tanong sa babaw to. Ayun sa kawayan. Di na kawayan man. Babaw gid to. Inang kawayan nga na oh. Oo. Halin sa kawayan, Oo. pagtuto sa may niyog, amo day area namon, dato Oh. kalute. Uy, tita ni may pambog na ko tutani pagpuli ko. Ari produkto na siya. Tama kita ka sala gid mo sa nagdira ka ispading mo. Wala tada hula man ako. Bayda. Ay ini nga karsada private road ini sang nagbakal siya nga siman nga 10 hectares binaligya iya sang 4 million. 10 hectares ina lain nga property. Ini amo ning property ni Joy nga pasaka didto sa kwan nga taga niya ko right of way. Kay ini di nga duta hasta na tong kay Joy no. Iya na hindi pagbaligya atong sa babaw ang akon. Which is nga may agyan man ko. So bali amo ini ang sitwasyon. Kanugon sing saging to, wala kami siyang binang. Tani no, nagulam ta to kay Paul no. Tani may dala kong saging no. Saba pa. Wala kami binangon dala eh. Hadin? Subos. Di- Di to. Di ma padala ma ha? Oo. Kapson ta. Dalon ko sa lilo. Oo. Di pala mo? Waya. Oh, di wala mata. Dalaan na lang. Pasakyan na lang sa. Kaman to. Oo, may sala. Dalaan na lang sa malakat lang ko. Pagkatuto. Pa may duwa pa puno. Dilang ram lang ulit binangon dilang. O gani, pero ti ikaw ang pagwa ka na bla. Para digto na lang kami sa kay mo. Dilang ulit dalang Okay. para makakarga tayo sa. Okay. Okay. So, are may wala pa namon mabakal ni Biboy ang duta. May produkto na kami. Tayo kita na. Mabuhi ka digili sa uma. Ato pa tayo may mundo tong saging ho. Ay sa sunod madalatas yung binangon. Ginada may bata gani oh. Nami ginanda nga ako ni nawanan daw. Oo. Mo ta mo malibidok mo nami man. Ang gusto ko kay elevated kayo, makita ko ang view. Oo. Kita mo ro view na to kina.
Wala da si Joy. Ara da siya. Ara da siya sa balay niyo. Oo. Mayo na kami kay Surya kami. Uy, may mga tao. Kanday sino ini? Uy, basi tumban ka. Wak! Nakaubra na sa manang nakaubra na sa Davao. Dugay na sa ubra ito sa banana plantation. Lakatan? Boyo di punggoy. Ikan tubo. Kuan pagali. First class pagali nga saging. Ti ano niya nango ang kuan gin kaingin o ano? Nagawan sila. Oo, damo din kaya gin dala katong tinektar sa. Mo pindala sang 10 hectares. Oo. Ginawa na nila. Amo yung palibutan na karsada. Oo. Pagkatapos, amo na sila. Amo na siguro sila. Tambi dyan mo. Oo. Amo na sila siguro nakabakalo na. Tapos, gina-develop na nila na panghawanan. Tapos amo ng karsada nga pinaubraya. Private road niya. Na, so, Wala to kung hurang. oh. Harbison malang na sa iban eh. Para may dara ka mo ah. Mamangkot sila to. Amo ni una namo nga produkto ni Biboy ah. Oh. Puta ya. Way pa gani ma finalize. May dala na kami yang Mundo laya, mundo. wow mundo po ko namit kina. Mabaskog na tangkun. Oh, ti man. Balo ka nagbakal ko kapon digto. 35 pesos ang kilo. Amo na. Sang saba. Diba? Oh, kay amo nang ginapamahaw ko kunaga. Tinanok. Nami ito na yung diba? Diba? Ti isa kasi 65 pesos ang bayad ko. Sobra sa kilo mo. Te. Te. Ah! Pwede mo Ta. yung tanok. Oh. Ay, makagi ka? Pa na. Aw, ate manuglakat man kami. Nang harvest lang di kami sang are man tagiya.